Yung bulad oh. Yung bulad ba? Hello guys. Yung pagkina na guys. Ito po kambal nyo guys. Sa mga kilala guys. Kung kayo na po sige kambal guys. So wala pa mo naulihan si Bunso guys. O sir, mas maaari po. Okay ba gapon ito? Ang tubig, God. Datag 40 ano na? Ha? Sige na ito? Inuman na saan na dahil. Inuman Inuman na saan na dahil. Kaya na siya ng Pilipinas. Buli na siya. 3 times a day na siya 5 ml. Salamat. Dito. Ha? Sipay. Ara, sipay. Dito kuan guys, Yakult. Kasi painom ni kuan guys, Bunso guys. Hi, sir! Ay, sige. Kanina ko, kanina ko. Oh, smoke lang. Bili na ng smoke eh. Bili na ng smoke. Yakult, Yakult. Yan, sabon ka. Ha? Ito saging. Okay guys, so ito na ni guys. Pagkakimik kambal guys.